Maayong utusubog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Webes karon Agosto 20 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Bagyong Ineng gikatakdang mag-landfall sa Batanes ugma Biyernes o sa Sabado matud sa pag-asa. Sigo ni weather forecaster Azar Aurelio nga ang bagyo padayong nag-irog paingon sa kasadpang bahin sa nasud apan ang gikusgo niini nihinay gikan sa 20 km/h ngadto na sa 13 km/h. Dugang ni Aurelio nga tungod sab sa presensya sa high pressure area nga maoy nakababag sa bagyo nga moirog mag-landfall kini sa Batanes ugma o sa Sabado. Giklaro ni Aurelio nga gamay ra ang tsansa sa bagyo nga mahimong super typhoon o gikatakdang muhinay pasab kini tungod kay mulabay kini sa kayutaan. As of 10 AM karong adlawa, matud sa pag-asa nga ang bagyo nasigpatan sa 375 kilometers east sa Kalayan, Cagayan ug dala niini ang hangin dunay gikusgong 180 km/h ug ang paghuros niini moabot sa 215 km/h. Pabiling nag-irog kini paingon sa kasadpan sa gikusgong 13 km/h. Ubos sa signal number 3 ang Batanes Group of Islands ug ang Northern Cagayan, lakip ang Babuyan ug Kalayan Group of Islands. Ubos sa signal number 2 ang rest of Cagayan, Apayao ug Ilocos Norte. Samtang ubos sa signal number 1 ang Isabela, Northern Aurora, Quirino, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra ug Ilocos Sur. Cebu Governor Hilario Davide-III dunay gibutiag ato sa iyang State of the Province Address kagahapon. Si Nero Viraflor sa detalye. Cebu Governor Hilario Davide-III magpapili og usab isip gobernador sa lalawigan sa Subo sa sunod tuig. Kaniyang gibutiag ni Davide atol sa iyang State of the Province Address kun sopa kagahapon sa Capitol Social Hall. Gipasalamatan ni Davide si Cebu Vice Governor Agnes Magpale kinsa mitabang kaniya gikan sa pagsugod sa iyang termino. Some moment, Agnes is. Nagsabot kami, I hope nilimusan niya una, Davide-Magpale, sulutuhin. Gibutyag ni Davide kinsa miyembro sa Liberal Party nga wala pa na kumpleto ang ilang lineup ug padayon gihapon silang nangita ug mga miyembro alang sa pinili ay sa sunod tuig. Doon natay usa duha tingali nga magkuha patag mo kuha patag nangita patag no sa 3rd district panalita ano sa 1st district kitagura man gina tagura pero sabot-sabotan pagyapon no sa mga incumbents no. Duna sa itubag ang gobernador ngadto sa mga kritisismo bato kaniya nga daw wala siya'y nabuhat alang sa mga Subuanon. Mo man na ilang criticism nako ang katong wala mahimuot nato katong wala malipay sa atong gibuhat maingon silang way nabuhat sa Davide so kinon nga why nabuhat sa Davide pero sa akong gisaysay ang mahibaw ang makakuha naman tingali mo natin na puti nabuhat ay. Samtang giulagway ni Provincial Board Member San Shimura sa One Cebu Party nga realistic ang magipanghisgot ni Davide sa iyang sopa. And para nako sa tanan nga nahisgutan, I think naagyod and nahimo gyud ang nahisgutan kaganina sa sopa. Mao na kini ang kinawayng sopa ni Davide apan nang hinaot siya nga magpadayon gihapon ang pagsalig ug pagtuo sa mga Sugboanon diha kaniya. Hilabi na sa umaabot nga eleksyon sa sunod tuig. Nero Viraflor, Sun.Star Pilipinas. Ka mga armadong mga lalaki kinsa gituohang mga tulisan ug sakop sa grupo sa gun for hire ang nasikop sa kapulisan sa Balamban probinsya sa Cebu. Ang mga suspek na ilang nga sila si Jose Montero, Arnel Nacion, Billy Cañedo, Federico Dacalios, Lord Decilio Cabaron ug Julius Cesar Climaco. Ang unom nadakpan pasado alas 6 kagabi sa duha ka mga panimalay nga ilang giabangan sa Barangay Arpili sa Balamban. Sigo ni SPO2 Jose Ranielito Villarino sa Balamban Police Station nga usa ka joint operation ang ilang gipahigayon tali sa Toledo City Police ug sakop sa Philippine Army. Gipahigayon ang maong operasyon human usa ka concerned citizen ang nagpahibaw kanila sa presensya sa maong mga armadong lalaki sa dapit. Pag-abot sa mga otoridad sa maong lugar, wala na ning sukol ang mga sospek diin tulo nila ang nasakpang nagpot session. Nakuha sa mga sospek ang nagdalain-laing klase sa armas, mga bala, granada, shabu, paraphernalia ug lain pang mga butang sama sa mga bonnet ug jacket. Dako ang pagtuo sa kapulisan nga ang unom mao'y nagpaluyo sa sunod-sunod nga pagpanulis sa Toledo.
Samtang gikalipay sab ni Police Senior Superintendent Noel Giliamak ang pagkasikop sa mga suspek, sanglit nagtuo siya nga maggamit kini mga tawhana sa mga politiko sama sa pagpangharas o pagpanglikida sa ilang kaatbang sa politika, hilabi na nga hapit na ang sunod piniliay. Kapulisan gipangita na karon ang mga suspek sa pagpatay sa usa ka newspaper publisher ni adtong Martes sa gabii. Ang biktima mao si Gregorio Ibanez, publisher sa Kabuhayan News Services ug presidente sa Davao del Norte Press and Radio TV Club. Si Ibanez miyembro sab sa Board of Directors sa Davao del Norte Electric Cooperative. Ang biktima bag-o lang niabot sa iyang panimalay gikan sa usa ka meeting ug mosulod na unta sa iyang balay ni adtong Martes sa dihang gipusil siya sa mga armadong lalaki. Sigun ni Davao del Norte Provincial Police Office Director Samuel Gadingan nga usa sa ilang tan-aon nga anggulo sa krimen mao ang pagkamiyembro sa biktima sa Board of Directors sa DANECO. Matod sa National Union of Journalists nga kung mugawas nga kalabot sa trabaho isip journalist ang rason sa pagbanig patay kang Gregorio Ibanez, siya na mao ang ika-28 nga Pinoy journalist nga napatay sukad niadtong tuig 2010. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device.
a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install, wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa southmid.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad Bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhot. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay Bisdak! Ato ni bay Bisdak! Original ni bay Bisdak! Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Noontime host Coleen Garcia mapasalamaton sa boyfriend niya nga si Crawford. Ang tibok detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Sa pamilya actress Coleen Garcia ni padayag nga swerte gyud kaayo siya sa iyang boyfriend nga si Crawford. Kini naingon sa aktres mahitungod sa pagkamasinabtanon daw sa iyang boyfriend nga ang sexy roles kay apil gyud sa iyang trabaho. Apel sa mga latest projects ni Coleen ang ongoing teleserye nga Pasyon de Amor diin aduna gyud kini sexy nga tema. Dugang niini mubida sab si Coleen uban si Derek Ramsey sa umaabot nga salida nga ex with benefits diin daghan daw ang love scenes sa mag-love team. Apan bisan pa man maong kini, wala daw issues si Billy sa maong mga love scenes. Sigon ni Coleen nga dakong tabang daw nga mas magawang si Billy kaniya kay tungod ani, mas ana ay experience si Billy ug daghan na sab siya na agian. Mas dugay na sab daw sa industriya si Billy hinungdan nga mas makasabot na kini nga kinahanglan siya og space aron mo develop isip usa ka aktres. Apan kung balihon daw ang sitwasyon, diin si Billy na ang magkupot sa sexy roles, giangkon sa aktres nga magselos gyud daw siya. Apan bisan pa man nagsunod iyang role sa mga sexy-themed nga proyekto, si Coleen niingon nga dili pod siya ganahan nga ma-typecast nga ana alang sa sexy roles. Matod niya nga mangita daw siya og lain na sab nga roles diin mas ma-challenge pa siya. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Visayas performing groups ni pabilib sa mga Subuanon. Si Jad Conde sa report.
Ang Visayas performing groups nga gilangkuban sa Dagyaw Baile sa Iloilo, grupo sa Kabatahang Silay Rondalia sa Negros Occidental ug sa University of the Visayas Choral sa Cebu mipabilib sa mga Cebuanon kagahapon sa University of the Visayas Gym sa gipahigayong performance tour niini. Ang performance tour gipasiugdahan sa Cultural Center of the Philippines Cultural Exchange. Ang grupo mubisita sa probinsya o syudad diin sila naggikan. Ang Cebu mao'y first stop sa ilang community performance and exchange tour. Gipakpakan og kusog ang pasundayag sa tulo ka mga performing groups. Nagkadaiyang local folk songs ug sayaw nga mipakita sa kultura, kinaiya ug tradisyon sa Pilipino, mipabilib sa mga nananaw nga gilangkuban sa mga batan-ong estudyante. Si Chingay Bernardo, manager sa Cultural Center of the Philippines Cultural Exchange Department, miingon nga tinguha sa performance tour ang pagdasig sa mga cultural organizations sa Visayas nga magbinayluay og nagkadayang kultura sa rehiyon, pinaagi sa sayaw ug choir presentations. Positibo usab ang resulta sa maong collaborative project nga nagpatugbaw sa nagmalambuon nga diyandis sa mga rehiyon. Gipabugatan usab ni Bernardo ang padayon nga pagsuporta o pagdasig sa mga local cultural performing groups nga makadangat og artistic excellence pinaagi sa mga pasundayag sa lain-lain nga mga venue o komunidad. Alang sa Sun.Star Pilipinas, kini si Jad Conde. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Ipalpod na sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa lotto results, adunay nakadaog sa 645 mega lotto nga premyo sa Bula kagabi. Makuha sa solong winner ang premyo nga kapin sa 30 million pesos. Samtang walay nakadaog sa premyo sa 655 grand lotto sa Bula kagabi. Bulahon unya ang 649 super lotto ug 642 lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Ipalusab ang among mga updates sa Twitter @SunstarOnline ug sa Facebook Sun.Star Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.